Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. O karon ato na po i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 146. Dili pa ta magsugod sa atong drama. Dito vlog sa ta para dili ta marius content. O sa gyapon, magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload. O magbasa na ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato nga Part 145. Ang first comment na to si Jeffrey Mano. Salamat idol sa bagong upload. Walay skip ad idol para ganahan kag edit para more drama pa kay malingaw kayo ko. Mawala ang stress. Daghang salamat sa imo Jeffrey Mano sa imong pag-comment o sa imong pagwalay skip sa atong mga ads. Dako na kay tabang sa tuwa. Si Oscar Abaydog, salamat na sad idol. Malingaw na sad mig mga pobre ani. Salamat kanimo diha Oscar Abaydog, naadjud ka kanunay nga gasuporta kapaminaw sa ato ang kapaminaw sa mga drama. Si Rick J, salamat idol sa bagong upload. Malingaw na pud ko ani samtang nagtrabaho. God bless you idol. Daghang salamat sa diha sa imo Rick J, sa imong pagpaminaw, sa imong pag-comment permi. Daghang salamat sa imo. Si Ma'am Delsam 99, hi Sir Idol, maayong gabi, pansensya na naulahi god ko tungod sa kabisi. Salamat always o kaniya lang ko pirmi, padayon pagsuporta, tuloy-tuloy paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Daghang salamat sa imong Ma'am Delsam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong basihan sa akong pag-intro vlog ma'am. Lipay kay ko nga naa jud ka pirmi gasunod o gapaminaw sa atong mga drama nga gina-upload sa Palamay Drama. Usbo na po Ma'am Delsam 99, salamat kayo. Si Luel Balandra, Bombahi. Bombahi ra ang comment ni Luel. Si James Panyola, ayos kayo ang drama idol and God bless. Daghang salamat sa imo ako diha James Panyola. Si Joselito Salva, ay salamat idol, imo gyud ay gidungog among request. Salamat sa new upload idol, support mi pirmi sa imong channel idol. Daghang salamat sa imo Joselito Salva o akong nagkauman ako aning Palamay Drama, ako din isunod po to ang kato imong request ako ang Joselito Salva nga kung ako ang sultion. Usbo na ko Joselito Salva, salamat kay sa imong pag-comment kanunay sa imong pagsunod pirmi sa ato ang drama nga gina-upload. Si John Pulstico, Matik idol, pagahay na sad mig tito ani idol, saging na lang daw birahan niya tito idol. Kay wala man daw bay lagi niya mantinil na lang siya og saging. Lingaw kay ning tito ni John Pulstico. Salamat sa imo John Pulstico sa imong pagpaminaw. Si Virgilio Balanay, salamat na pod idol sa new upload. Lingaw sad kaaymi sa manindot nimong drama. Wala skip ug kanunay mi suporta nimo idol. Birahi Bombahi idol. Daghang salamat sa imo Virgilio Balanay nga naadjud ka pirmi og sa imong pagwalay skip. Dako na kay nagtabang sa kuha. May na lang no. Madungag-dungang atong kita. Salamat sa imo Virgilio Balanay. Si Arlene Berlin idol, thank you, more drama pa upload. Salamat mo dia Arlene Berlin. Si Hilin Basil, lingaw na sad kayo mi idol, padayon lang ma-enjoy mi paminaw. Daghang salamat kanimo dia Hilin Basil. Si Lucy Silma, nice drama idol. Regards me. Daghang salamat Lucy Silma. Si Laila Sidat, sige may katawa diri idol, gatulo na ang luha sa akong agaw, kinatawa lingaw jud kayo. Kalingaw jud ni atong drama. Salamat sa imo ada Laila Sidat. Si Alpi Lucina idol, upload pa nindot kayo imong drama, comedy jud. Sige na tag-upload sa ato ang drama. O madugay tag-edit sa akong Palamay ay naakoy lain drama nga inyong madungog no. Ato ang kun akong pasultion, ato nang i-upload pud sunod. Si Mercy Sandoval, salamat idol, buhat mi next upload. Daghang salamat Mercy Sandoval. Si Gina Carmen idol, upload na yung drama kanang comedy sad kay melingaw kayo mi. Daghang salamat Gina Carmen. Si Ila Casper, bago na tong komentor, idol lingaw jud kayo mi paminawon imong mga drama, wag kang jud among kalaay kay makatawa jud mi. Daghang salamat Ila Casper. Si Gina Carmen, ang Palamay idol, dili jud nang ko malimtan kay maura jud mo kapawa sa among kalaay, dili jud mi sumhan paminaw. Daghang salamat sa imo Gina Carmen. Christopher Valdez, kini idol, Birahi Bombahi, more upload pa idol. Daghang salamat Christopher Valdez na nasad ka pirmi jud no, kapaminaw sa imong pirmi pag-comment. Salamat jud kayo.
Si Miles Biran, buwat na pud mi sa sunod ni mga drama idol. Sigara na mo balik paminaw kay malingaw kayo mi. Daga salamat Miles Biran. Si Hazel Umpra, nice drama idol, thank you. Daga salamat Hazel Umpra. Si Dennis Moral, idol, thank you. Daga salamat sa imoda Dennis Moral. Umawat ng mga listeners no atong nag-comment sa atong part 145 ug atong gibasa karon sa atong part 146. Ug ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation part 146. Ako si Berto, ginaingon, paita giningwa tay uyab kay makakita gani taghayop na maghilawas, suya ta. Morning nito bus akong kinabuhi nga ako mahimong mahikal. Ay, sigil mo taon gahi nga ko labi ni nga ron bugnaw ang panahon. Kanus apaka ako makatilaw babae Ay, gusto, huwag mo dis na, naroon dinis payag. Magkinamot ko, bi. Kalingawan ko ni. Uy, hala. Duha katiki. Nindutos duha. Ninduto tanawon sa tiki nga nagkabayo. Ay. Ano na silaw? Ay, ipagawas ko ni nga ko, abi. O magkinamot ko nga mamuso sa duha katiki. Kini, kalingawan ko ni. Ahak. Dali arasad, oy. Dali sila. Ay, dali arasad. Dali nilang nahuman. Ay. Uy. Langaw. Nay. Nagsingkuripot ang duha. Lamiot ang awos duha ka langaw, oy. Kalamitan ang langaw. Nay. Nay? Mao na kay resulta sa di mao manguyab. Sige na lang kinamot. Nay. Pusa ko na ng imo, Berto. Pusa na. Ay. Dako pamanas kang anting tatay ni mo. Ay, mao na panguyab in taon. Ay, aron makatilaw ka naglangit. Diha ka na, ay. Kapoy ni mong anak ka. Paita. Kay. Kita nung nanay na ko nga nagkinamot ko na. Bisa nasakpan kong nanay. Kipati ko kauwaw, Pero ang ako, wagin mauwaw. Pero yung baruga. Kahit lang yan ako. Wagin patig uwaw, Bagag na ako nga ako, Ay! Way, mao ba? Sakpan ka sa mong nanay nga, nagkinabot ka? Oo ba yun, Nakata kay lubot ko nung maman mo matilili. Maabot, Ay, paita bito, Uwawa na, Kitam si nanay sa kuha, Kaya dawawa na, Kalit og tiko ko ang imo sa din sakpan ka sa nanay nimo. Wa. Wa mo tiko ko, Nagsigim gyapog pangiso gani. Wagi batiyag ka uwaw nga kuha, Bagga kay naong ligin nga kuha, Liwatan nimo bagka kay naong. Pero di ka mo muyab. Ako pa mo muyab ka, Bina pa uyab, nasita, Ibog biya kay na nimo sita. Mauwaw lagi ko manguya, Pero kung magkadikit ng sita, kalit magkaing ako, Asti Pero mauwaw lagi ko manguyab niya, May pagimuha, di mauwaw. Pero ikaw, mauwaw manguyab. Haskang paita ni mo, Berto, Mao ba? Naibog ko na siya nako. Lagi day. Batlagahan na niya, pero wow lang ko na siyang manguyab ni mo. Buungot ko na iyang baba, day. Nga sa ato pa, unsa may gusto niya, ako'y manguyab niya. Oh. Amaw siya. Ay, Corbida. Sa ato pa rin sita. Kung manguyab ko ni mo, sugtol ko na. Yabag, kabaya landuha ka, Joke na, day. Kung manguyab na sa Berto, di ani mo, imo gina yung sugtol, day. Pida na. Nakagusto masad ko anak niya, God. Dugay na kong nakagusto anak niya. Pero mo siya manguyab na ako, Mao nga dihang may nanguyab na ako. Ako na lang gisugot. Mao nga, Kanya, asan mong uyab day taon? kung gibuwagan, kay daghan man sa deg uyab. Bahala gihan ako nahilaptan, Di ko ganahaglaki nga daghan min tag-iya. Day sita, puso na ko sa Berto, ha? Ingnon ako, ha? Ako si Ino nga, sugton yun di mo siya kumudiga sa siyang gugma diyan mo. Sige, Line. Huwag yun na yung gipaabot nga manguyab siya na ako, Line. Nagpaabot, nagyod ko. Ay, ugma, sweldo na sana ako. Dako naging kumatigo man, Pero, ang to doon, wag yapoy uyab, bangaagin ako,
Hey. Uy, hala. Dunay duha ka iro sa unahan eh. Lo? Naghabal? Hindi ka tanawang sa duha ka iro naghabal Uy! Kanindot nga. Bingkiyod sa laki Ay, ako isugman. Padulaan akong duha ka iro, padulaan ko sila nga naghabal. Ito, tatanaw na pwedeng kiyod sa laki, Miyan ako silang tumad. Grabe ang laki, Ganyan na rin sige sakyod, pero wagin makaigo. Naas laking iro, Pero ang bay, nagsigit, pabantang siya. Ito, taniya tanaw na. Namiya ba ya? Ay! Uy! Sige ka man o pamusuan ng iro nga. Nahabal, uy! Naiwaldo? Oy, ako pa ikaw, no? Tao nga, magtugyak yun ang imong pamusuhon. Ayaw niya mga hayop, uy! Ay, kung samok na ako di anoy. Nindot kaya ako dre, focus kayong nagtanaw nila, Focus. Ala, tanawan, oy. Naigo na gyud ang bahay no, Naigo na gyud. Kaigyo yung laki, ay. Lamian nilang tanaw, no, tanaw, nasulog. Kana. Papaminyaw ko, pamusuan ng iro. Ha? Kuyog niya ako sa amo, be. Kuyo ko sa inyo? Magunsa man dito sa inyo. Nay, ako pa nimo na iba. Tabangan lang ko nimo nga magkauyab ning sita, oy. Aron makatilaw na kog langit. Gusto niyo. Pakit-on bagi ko nimo. Okay. Tabangan, ha? Tabangan ta ka. Ha? Ayun, magkauyab mo. Sige, tabangan ta ka, Berto. Kalain sad noy. Uy, nga ako'y banguyab ni Berto. Babay, baya ko. Ay, dako man ka gusto nga itong Berto, be. Ikaw yung lagigan niya. Ayun, makatilaw niya siya og langit taon, oy. Kaya magsige mo man nagpamusos mga iro, eh. Ama, kaya ng tawhana, uy. Ari pa na siya nako. Okay Tabaw na. yun na siya. No, mo na, di lagi siya kamao ko nung ingon taon, day. Mauwaw ko no siya. Pero, dako siya og gusto niya mo, day. Ay, bueno. Sige na. Ako ramang usaron sa bahay, noy. Akin niya. Dad ashes bay. O kung madanan mo siya, ako na bahala sa tanan, noy. Okay, sige. Ay, tuon ako, Berto, ay, tuon ako day, ha? Dadon ako sa dito sa inyo. Sige, noy. Muli na ko, ha. Dad adayon siya sa amo, noy, ha. Dali, apura, day. Gigi. Doon na lang tasbahan nila ni Sita dong. Doon lang dita. Doon na kayo. Nagkurog man akong tail na yoy. Basta lang. Mauwaw gyud ko noy. Ayaw lagi nagkauwaw-kauwaw. Ha? Siya naong mo, kuwan, sibuok pa niya, ay, ganun man ka. Gusto ka man ka nga makitulaw og langit. Oo, gusto kay ko. Apura. Ug kana si Sita, lami gyud ang bayana na yoy. Ay, kung mao di, tanga dayong, sumayang sige ng taging apura, hindi mo, paspasan ka nga to. Sige, paspas taglakaw. Si Tara to sa sila. Sige. Ahak ni Waldoy. Mibiya am dayon Berto, sige na. Panguyabin ako. Ang kuan kining mauwaw. Unsaon di pagpanguyab mauwaw. Diha, uy, mawawgit ka. Lagi. Pero ako, Berto, dili ko mauwaw. Magubo basta na sa tabangan, ha. Uy! Nagbubunong ko tanan. Ano duto sa bay? Huwag ang imong ubus. Lami, nagbubukan ako. Daghan sa nimong yawit, uy. Sa puso nakatilaw ng gigog langit. Hukuman sa nitabo ng mita, ako na siya gipangasawa. Bisagot man din siya. Kaya nakagusto mo sa sisyan ako. Aminyo na gitahon ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Thelma, ginaingon, dili ko gusto nga maguba ang akong pamilya. Mga gibuhat ko ang tanan nga paagi dihang nakasa ko sa kumbana nga magpabilin ang iyang pagmahal ug paghigugman nako. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga mahimong mahikalimtan. Human akong shower. Karong taon-taon, maabot ang akong bana. Mulihok na ba na iyang gana abot niya sa trabaho? May nang humot akong daan.
Alam mo, nagsiya na kinong kapot. Bisag niya ako sud sa banyo pero nabati na ko iyang tingog kay... Wa na ko gisirad na ang pultahan. Nahimo naman na siyang manok, uy. Kadiyot lang, dong! Di ako sud sa banyo, nag-shower ko! Abihan ako ang pultahan sa silong. Magpalanti na lang ko, eh. Kami rin bitaw ni abitaw. Ang mga bata to, mas ilang mamamaring. Oh, Dong Ronnie! Oh, wow. Hi! Wa ka magpanti og nagbrara ka. Gibali ni lain na. Tali, uy, so, dayon kasi rin anak kong pultahan. Masig na ilaing tao makakita na ko nga nagpantir ako niya, nagbra lang. Bali mo ilit na ako. Para Parit nindot kita niyo. na. Masali mo buhok. Wow, kahumot. Bago kong ligo, uy. Wag ka manghi. Sa Jay? Sabi mo, nakoy data. Ikaw ba si Jay? Di, Si Jay Badayos. Lito na ni Daanday. Liti? Luto, luto. Oh. Aban, dito sa mga on. Tanas sa kwarto. Ha? Ikaw na ako na kong kaon. O pa mo kakakihi. Wa pa ko kaihi, Jay. Okay. Ay, Ronnie. Tanadong. Dali. Ang kalamian na, Ronnie. Kumuta na ni mong liswede. Bisag parat mo. Kamuday. Kalami. Kalamian na, Ronnie. Aga, bisa na pagkasupsupan niya. Murag supsupon na. Supsupon ito, para magawas ang uyok ba? Di pa up na ba? Ay, nukang na mo. Ay, Kasi gusto ko kanina ni. Gilami. Uy, binang naman na. Debe. Ay, Uy, anin niya. Ang Uy, gusto ni mo ha? Ang gusto ni mo? yaki ko. Yaki. Saan pagyaka na? Baliho na to. Nung sabi ko eh. Ako na kong bitin-bitin na. Di kami pagdaliha, uy. Kaya ka na ko eh. Malibig na. Kaya ka. Kaya ka eh. Kaya ka din. Kaya maghantak pa. So, kaya ka lang kung diha. Kaya tayo ni Mr. Jack ay Turo na rin. Roy, agay. Unsa? Ikaw na ibog sa imong kumari nga si Tilma. Opa, oy. Basta na. Lami agi ni Maritel ma... Oy. Tunyo. Uy. Ayaw andong, ayaw taon dong. Ha? Nibaw ko nga, mura ka sa loob. Kung ano ka ng kapungayabo ni Tilma. Nibaw ko ana. Di ba? Ayaw kita nga. Ayaw kita tambag lang ni mo. Ayaw kita Suol ba yamin ni mo nga? Kumpare si Rune nga. Iyang bana. Suol kayo may kumpariya, uy. Nakapantay mo sa ko ni Maritel ma. Pa nga murag nakagusto siya na ako ba? Lugos na ta. Ano ba o gusto sa siya nga akong majirjiran ba? Yamat ka? Oo. Uy. Kabantay ko. Sige, tutok yun ako. Ano nagasulti ka man kuno niya na, ha? Nga, gusto siya nga imong jerjeron mo ba? Sukad lang nga nakakita siya sa ko, sa Oh. nangi ko skilid sa punuan sa mangga. Uy. Magsige na siya tutok na ako. Nga, magpanila pa. Sus, muray gidangat. Kita de siya sa imo nga dong, nga mura man nagbaktin nga way dunggan. Sobra pas baktin. Mao na pa. Okay, Nako, baw nako, bayagig ko sa... Okay, baw bayagig ka sa gidako na. Anang kang pariro ni. May baw ko na. Layo ra kay nasa kuha. Ha, Naibaw ko? Unsa ka ba, uy? Ako Kita saan ka? panaging buang. Pero, uy, may uyab ka na sa intawon dong. May uyab ka na. Onya mo tila ka pa og yurglain. Unsa ka ba, uy? Babae, pag yun nga dunay bana. Pa, Di na mayo. lami ka na Stilma. Mao nang gusto ko mutilaw. Busa mo tabi kong paagi. Nga may jirjiran ako na siya. Tonyo! Nalingaw ka sa atong pagpanuro sa mall, day. Milda? Odong, lingaw kay ko. Pero, uy, ako matagbaw. Basta, di pa ta mamaod niya. At ito sa pay. Ako ramang pusaran sa pay. Choy-choy ta. Ha, di lang sa ko, day. Huh? Gikapoy ko sa trabaho na sige kong overtime. Mamauli lang una ta. No! Ha? Di ko masugot. Uy! Itukar akong gana ron sa church. Naku! Gusto ko makigilawas sa nimo. Ha? Anto to sabay karon tayo. Day, kung pugson ko nimo nga mag-ana-ana taron,
Ha? Huwag yapoy may tabo day. Kay kining ako ang morinig bao. Ha? Tiko na. Kaya namang bao kita kag bao. Ha? May Huwag pasok. giga na mo barog. Kaya ni pasok. No, na. Kapoy man ko. Ay, mamauli lang una to. Way lami ron. Ha? Yato taga sa inyo. I-relax lang una na ako ron na akong lawas day kay naluya ko sa akong trabaho. Ha? Mao pa dong, muani si Paritonyo kay mag-inom mo? Oh, nahan ko inom day, pareho na ko sa Pritonyo. Unya, makalugar ka siyag anhi. Oh, chacha na ko pa doon sa ato. Iyari ko nung balibaran ng iyang uyab. Ani sa tuwa? Noon sa. Ah, grabe ha, kuya wagod. Gibalibara niya iyang uyab, nga mihagad Yes. niya jirjir, Oh. kaya nag-inom siya ni mo. Noon sa. Oh, uy. Sakyan na niabot eh. Pritonyo na ron. Rila ka rin ha. Naugo na ko sa Pre-Ronnie di ay. Sa Pritonyo. Naugo na ko sa gawas. Rila ka rin. Mag-inom sila. Katura pa nag-inom sila sa kawas, diyang medyo hubog na sa Paritonyo. Nangihi. Kita ko siya ha. Dako, unya taas. Kalami kang gunitan sa iya ha, uy. Sige sa pagtutok na ko sa Paritonyo. Klaro kang ganahan sa tiyan ako. Oh, lami gining mahubog day. Hubog na mga preto niya. Berkol! Berkol! Ay! Lami. Sa ba siya? Pata, hubog na ko. Bug naman ko, pre. Hubog na saga. Hik. Eh, Hik. Hik. naon saga? Hik ba? Hubog. Ah, hubog na hek. Ano man, di ba? Oh. Ah, mahubog mo na ungo. Hek. Ah. Ikaw, hubog sa ka? Hubog lang ba, pre? Hek. Oo. Nga, ang saman? Hmm. Hubog sa ka? Hubog na lagi ikaw. Hubog na saga. Ang saman? Ako ulit iwasan na ito, ginom. Ha? Ah. Ang sayo na ulit mo, ha? Ako lang itiwas ini. Ako lang. Ako na itiwas na nanipos. Ako na itiwas. Ah, ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Mag-drive bangga Oh, ka. mag-drive para bago sa akong auto. driver na sakyan Basin ng mo, auto. Basin mo bangga yan ako auto. mauga Di niya, ka lihay ang kulikiwas. pusti ba niya? Nabangga no na ako noon. Di ka lihay ang pusti sa Banggaan, auto. di ka na banggaan mo. Ron sa... Banggaan gani. Oh, ikaw kubugon. Kubog lang ako, pre. Hek. Ah, May problema. Okay. okay. Ay pangihi na sa tikiluan na di askuhan. Di lagi. Ay pangihi Oh, ako. tiwasan na, tiwasan. Asawa mo Sige. mangihi ka. Tiwasan na ang inom na to. Tiwasan Okay. na. Ikaw tiwas. Sige. All. One shot for the road. Yan. Onjet. One shot for the road. Puno ang baso. Baso. Litsugas. Oh, kaya. Uy, panagay ni mo mahurot. Uy, naunsa na ba ka? Wala, tiko ko na. Hoy! Pre Rooney! Kotong lagay, di. Awa lagi ni. Knockdown na. Ay! Nahubugis pa rin Rooney, oh. Natanaw. Lit kang itlog, eh. Ay sakit. Lingog pa. Hubog lang ka, pre. Pre! Wala na ni. Hagok na. Awa na. Beg down na to, be. Beg down na to. Yeah. Awa na gid. Hindi na ka mata, be. Awa na gid. Sakit. Sakit. Wala. Hubog na ka, pre. Huwag si Maritilma. Ha! Nakita to na ko ganihan nga migawa sa banyo. Nga gikan naligo. Awa na. Tuwa na. Oh. Buhi pa din eh. Mata pa ni. Oy. Wa na gid. Wa na ni. Tug na ni. Nakatug na sa tumang kahubog. Oy. Paritonyo, nisuot ka din sa among kwarto? Di ba di ka hubog? Ay, wa ko mahubog, Mario. Nagpahubog-hubog ako. Si Parironi rin akong gihubog. Ug tuwa na. Nakatug na siya nga naglingkod sa bangko. Okay na to. Nyahan niya ka sa among kwarto, uy. Aw. Nagpantira ba ako? Oh, kalami. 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 Ano ni... Kalami ni mo, gaks.
Pare, uy. Uy, ikaw ay kong kaksa. Ayaw kong pumiyak ko nga. Kalami ni mo, Maritelma. Yata nga gustong mo tilaw sa usog sa, di ba? Dali, igda ta, dali, mangigda ta. Kay, hagkan ko ang imuha, Mare. Sa di pa na ko ikuan ang ako, Dali, sa sakat, Mare. Kalami, gini, Mare. Uy. Lamya mo daw. Laan niya. Uy. Doon ta ni Maria. Kailang gina kayo makamatatos, Pare. Buon ko niya, Mare. Nagubo na ko, Mare. Ato niyo. Mare. Niya, Mare. Isuot ko na ni Maria. Mura wag virgin, pe. Mare. Mare. May nahitabo kinamo ni Paritonyo at kayo niya. Nabirahan gid ko niya o aduhag yun. Ang sinahitabo, kuwan ako mo taga ni Paritonyo. Igo na nga nakatilaw ko niya. Man ako akong bana. O dili ko gusto nga magkabuwag sa kumbana na nagmahal og nahigugman ako. Igo nang nakatilaw ko ni pare. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marlene, ginaingon, pait gid kay ning dagat nga dili kaayot ta tantong gwapa. Kay wa kay lalaki nga manguyab. Suya na lang sa atong mga amigang ilis-ilis na og uyab, unya ako zero pa. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahintan. Mao pa, day, gibuwagan nimo si Ronnie, nya gisugot nimo si Jeko. Uy, day, uy. Gipulaan na kong Ronnie, uy. Tagsara kayong makaabot og 2 ka rounds. Kanahan ko ni check ko, day, kay... Kada check in namo, no. Birahan, jit ko kalima. Uy, hayo-hayo nimo, uy. Sige man lang kagkatilaw og langit. Ako taon, wa pag ko kasuway ana ay. Ha? Paita. Una-una lagi ko nga, mugamit na lang kong taong, o di ba, paliya. Sabad diha, uy, ayaw anak, uy. Kinahanglan nga, pure nga punal gid sa lalaki ang makavto, day. Unya na gamit anak ka ng mabkag, lalaki. Pero kanus apa man taon na mahitabo, uy. Kana untong si Jeko ay, uko di ba si Ronnie, ibo kay ko anang duha. Pero unsaon ikaw may gipanguyaban nila, uy. Gwapa mangkod ka, samtang ako dili. Ay, basta, ayaw anang taong upaliya ang gamita. Pati kina, uy. Pure nga punal gid sa lalaki ang naidaghang laki, uy. Paabuta lang nga, dunay manguyab ni mo, day. Unya kanus aman, asa mangkutob ang akong pagpaabot, ha? Kanus aman, day sunya. Kaya ako may naluoy tao ni mo gaw. Gusto ni gini ka makauyab gaw? Ay, gusto na kid kaayo kaw. Gusto na kay kumutilaw og langit ay. Yeah. Ay, si Fredo Pungkol ka ba eh? Ha? Bida ibo ka na ni mo? Ako inos Fredo Pungkol ba? Nga panguyaban ka? Kasabot bitaw ko anang Fredo Pungkol nga naibog na nako pero di lang ko anak niya go. Uy, daginuton pa jud kay now. Unya Pungkol pag yun. Bati ako mo sa nay akong uyab. Sa mo ta anak ka di malas. Sos, kamot ray Pungkol na niya gaw. Usar kamot. Unsa man ka eh. Nya, pero okay naman na eh. Total, ang iya di ba na Pungkol? Da, uy, ako sa nangunaon, uy. Paita bayaan ng Pungkol ta, uy. Pungkol ang makabnato. Ay, ako sa nangunaon daw, Lino, uy. Mo ba, Bailino? Hmm. Gusto na nga makauyab si Marlene. Eh, ako lagi unta to, bay. Ako'y manguyab niya. Ibugay ko na niya, pero kasabot mo ko nga. Wala si gusto na ko, bay. Mo nga, mauwaw sa kong nga mapadayag sa kong gugma. Pungkol sa ko kagod. Mao lagi. Ang napadagan na sa tarong sugot mo ako'y gagaw taon. Tinuod nga pongkol ko, bay. Pero kining ako, bay. Mura sa ni Baktin ba yun? Bakit? Oh, Ate! Tingod taon. Miwik na, miwik! Miwik! Tanawa tayo. Pumuto na to, tanawa tayo. tanawa. Muy, tanawa ko niya. Tanawa. Kaya sa. Ako, diyan ang musipir. Kaya sa. Tanawa. Bay, nainamikat, bay. Nanghiwi pa. Bida, di ko na tinuod ng marong bakti, namikat. Oh, lo! Murag ito Tanawa. bakti, no? Ha? Sa may Bida. tanong mo. Ilis sabi. Ha?
May kaya gini ako maragwati. Mura ba chikos tabos ba? Imuha so. Mura na 5 karaan o. Ini sabi. Ayaw na niya kuha ba eh. Kamot lang ba? Ilistag kamot ba? Ha? Ilistag kamot. Imo rin pungkol oh. Niya, ako nang imo. Takuha mo rin yung piso, 5 pesos karaan ni mo ha, bay. Grabe ha eh. Bay, pangambog ni bay. Balag ako kamot bay. Basta kini, kita ka? Sabi niyo bay, ibugi ko na yung may gagawin bay. Ibugi ko na niya. Ay, kusugto nang gikuha na niya. Ako, ginayin siyang pakaslan ba? Bay Prido Pungkol. Ay, sa to, nguyab ka gaw Marlin. Lagi bay. Iba mo ko nga, ibog man kayo na ako. Agaw ni mo. Si Marlene. Ingnan sabi. Mamisita ako niya karong gabi. Domingo. Ay, sas. Ayan lang bayro na eh. Ano naman? Naibaw ko kung wakay gusto sa kuy gagaw. Basta, di ko masugot nga nguyab ka sa kuy gagaw. Kay, ako tanaw ni mo, human mo gilabtan do. Imol tao ng buwagan. Kay baw ko na. Paita sa doy. Wa na ko'y uyab ron bay. Wa na in taon. Kay gibuwagan ko ni Sunya. Silang nas Diego ang uyab ron. Lambian ang itbay eh. Ug si Marlene untay akong uyabon bay. Ibog. Dili ko masugot. Nga pagyaban ni mo kuy gagaw. Di, pero ni. Kung dili ko manguyab na ng imong igagaw bay. Batig ko na lang na siya nga. Dili ka tilaw langit. Pidas. Tilaw na. Sauce. Doon na ako'y kitupo na ako'y gagaw bay. Prido Pungkol. Uy, kaluusan ni Marlene no. Ang lukoy man. Dili pa gwapa. Unya pungkol pa yung mauyab. Basta ni malasa. Bida, basta di ko masugot nga manguyab ka niya. Di ko masugot pero ni. Hindi, uy. Maayo ka nga sugton ako si Fredo, kao. Ikaw, siya ang tinuon ni Gugma ni mo. Sugta siya kay buutan man niya. Doon na pagitrabaho. Ang sa trabaho anak niya, kao nga pungkol na siya. Kuan kining basta wa ko may bawod si trabaho na niya gaw. Basta maayo na trabaho. Nya dako pa kay nagsweldo gaw nya. Gawa sa dako sweldo. Dako kinang iyaw gaw bro yung baktin. Ha? Si Baktin ba? Ang iya ha? Murag Baktin? Sapa dia, uy, hinanggaw mo sa nang imong istorya. Tinuod lagi na. Kita ang kus iya ng pikitan na man mi. Busa, atubangan na siya ini pamisita karon Domingo ha. Ug sugta siya gaw. Sugta na sa Prido Pungkol. Unsa? Mauna, day. Namarayag na ko si Ronnie. Kay ako namanggit ko na siyang gibuwagan. May hangya siya na ako nga magpatabang siya na ako aron magkauyab mo. Unsa? Ibog pala ko na niya ay manguyab siya na ako. Oo, pero haladay, uy, ato-ato na ni ha. Wabaya ko na siya gusto ni mo. Gusto lang kanya nga panguyaban o kadali, day. Nya, uyabon na ko no kadiyot niya. Ay, mahugman sa kus-alaot, anak, we. Kay kung iyo niya kung mahilabtan, yan ura kay ko niya nga buwagan. Kay wa man siya gusto na ako. Si Fredo Pungkol, ramay akong uyabon na lang kahaan na, kung mauna. Ha? Si Fredo Pungkol? Wala. Magmantinan na lang kag lalaki nga usaray kamot, day Marlene. Salamat kay Day Merlina kay imo kong gisugot. Kaya natungod kay nakita na ko nga buotan ka. O tinuod ka nga nahigugman ako, Fredo. Pero, Oy, na may pero. Unsa man ang pero nimo day? paitasad ni mo, oy. Ha? Kanang pungkol, manggukagod. Oo, day tinuod na day. Kita mo sige ka, wag gid ka ako yung mga pungkol ko. Pero mahal ta kay ka. Og ipaniguro na ko nimo nga malipay ka nako. Ugma day ha, manuri ta. Manutag motel day. Pareho man ta nga wa pa makasuway, ha? Parison gitang duha. Gusto kita, Fredo. Wapadyo ko kasuway nga gihilabtan ko laki. Kung kay uyab naman ta, bahala na lang ni uy. Sige ha. Karon kay uyab na ta, ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Ikaw, Fredo. Bilang ka pag-adbay day. Pinakita, bilang sa imong pa. Sige. Ay, mapita ko. Hilong, uy. Karon day, karon pag-ipas ini da. Madini ka. Lamihanap ka na katubos sa uy. Lamihanap, Fredo. Sama ini. Aga-aga nga kalami.
ato ning ikuan ako aday ha sa imo ha. Ubuon sa ako ang brief na ako. Sa ako pagubuan ni day di ko kamot. Nalayo ka, be. Wala ka na ko, ani, oy. Mauchod ni, kataas, ano niya katampo. Ambot lang. Nagpasa tili sa, di tigay ni maarang sa kuha. Ha? Wa pa sa ko kasuway. Pero suwayan na. Dali be. Dali. Basta diya ka na. Sige. Niya, ikaw gunda ko ha. Ipasuda. Dali. Niya, okay na. Guniti, hindi ko kakito ang pungpul na ko. Nagsuway ini. Parting sa kita sa diyang nagusap-ungkol na kong uyab. Happy ko kay mahal ko ni Fredo. Unya, malalsad na ko siya. Bahalag pungkol ang kong uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carling, ginaingon. Di gid unta ko gusto nga pagdagan ang among anak. Apan ang akong asawa, muhat kay sa kama. Mao nga nadaghan gyud ang among anak. Dili man pabalibad kung tukar na ang gana. Mao ni nga tabo sa akong kinabuhing. Di gyud ako mahimong mahigtan. Sige na down tay. Suktan ako dahil boy. Pakaslan ta dayon ka. Ang tinuod nyo, Carling. Nakagusto sad baya ko nimo. Pero nahadlok lang ko. Basig maparehas ko sa kong makuwang nga nangabit. Kaya niyang bad na. O ikabuga ibabaw sa kama. Dahil mil ba? Ako nyo, Carling. Mahalag lalaki ka. O di pa tauyab. Pero ingnon tagit ka. Nabisag wa pa ko makasuway nga nahilabtan kog laki. Pero kanahan kog lawas ng nakalipay, Ling. Apan, gipugngan ko lang ba agad ni. Kaya mo'y akong gusto nga kung maminyo ko. Ang akong banang pabuhaton ko sa gusto kong katagbawan sa maong butang. O kung mao din na. Ako nang lalaki ngayon mong gipangita day. Ha? Ako na di mil ba? Tinuod ka, Ling. Oh, day. Sige na. Sugtan ako. Sugtan na dahin ko, day. May nagang nagminyo ka. Ubuunan ako akong brinde. Hindi ko kaning ako. Dako, day, ha? Kakanin mo? Ha? Kasi sakit ka. Nagsakit. Ganahan ko anong sakit. Sige na doon. Ibustak na ang kanang imo sa ako. Sige. Gusto rin kang sakit? Sige. Dagi! Paunan na! Irahe! Bahi! Lapornasa! Nana kita sa bahay to. Og lalaki gihapon ng atong anak. O, day. O, tulo na gid ang atong anak, day. Pulos pa gid lalaki. Nagsunod gid ang edad, oy. Buwang 2 anyos. Ang ikaduha, tuig kapin. Og niya na sa ikatulo. Tulo na gipunga sa tong pagminahan, Lay. Mao gid. Nga, day, pahuway na ta, day, ha? Mag-pills na ka, day. Di ko eh. Kadaot man ang pills good. Huh? Di na lang sa good ta mag-control good to. Oh. Kung unsay hatag Ginoo nato, hindi atong dawaton. Day, mil ba? Mao ba? Ay, di mang pilis yung asawa? O, tay. Adlok siya nga. Basin ko noog dunay side effects ko, no? Bida, no? O, may kiubuhat po sa ubang magtiayon, magpilis sila. O, niya di man siya ganahan, tay. Siguro akong supakon, good. Masukuon niya. Oh, wala. Imo asawa, hindi paingon din niya. Bag-o pa ka anak. Lakaw naman. Uy, kibya, ano niya nga mong anak nga bagong na tao, eh. Mao ba, day? Hindi mo kong giapas din, day. Uy, dong. Ano na, ulit na to. Magpapaya akong ligo. Oh, Muta ni mo, Milbano? Tay. Humot na kayo ni nga ako pa, Tay. uy. Kunya, tinaw na sa dakong ihitay. Hala. Dado na nako siya, Tay, ha? Si Carling, Tay. Dong, tanan mo. Huwag pa ba ako makaihi? Nadayan dong, Carling. Gusto naman ang buhata, oy. Huwag ka ihi. Porbida mo. Yun ang style na, oy. Huwag ka ihi.
May, mo pagili pagkaanak, pagkatao sa inyong anak, ikatulo, akaron, wa ka ihi na sadga. Stop na namin ba? Sadi ay wa pa. Sagdi na lang good Miss Carling tay good. Pagpuyo na lang good diha. Ay paghilabot sa mo pagpuyo. Leng. Umuta na yun yung day eh. Pero, basig mabugat niya kaday kung birahan kaday. Bago pa man kang nanganak ko. Ay, dili lagi. Ako ay nahibaw na ako. Kaya ako'y nagdas kong lawas. Basta na ba? Manguli na to ba? Tana dayon tong Carling ko. Oo ba, Carling? Mabdos yung sanang imo sawa. Oo, bay. Uy, upad mo na inyong anak. Oh, ikaw pa na, bay. Pastilan. O, pag gani pagtuis kay ikatulo, bay. Ikatulo na mong anak, magdus na sa dyaron. Ay, pag-control sa mo, eh. Na? Lisod ba ng panahon na ba, eh? Magdaga ng anak. Gubat ng Russia ang Ukraine. Patay. Mahal kayo ng palito nun, eh. Pagkamita siya nagpili si Musawa, eh. Di lagi sugot bay Carlos, uy. Kay, makadaot ko no ng pills ko, no? Makadaot ba, Roy? Nga mo man nagibuhat sa kong asawa. Nagpilis mo na siya. Kung nadaot pa siya, bayron tang nadaot. Ay, di lang lagi ko bay, uy. Di ko gusto nga masuko na akong asawa, bay. Mahal kayo na ko akong asawa. Ikaw na lang kuan control. No? Ikaw na lang. Kung mga blit ganun na siya ni mo, no? Bali-bali. Bay Carlos. Mao ba man yang? Nakakita na kaglaing laki nga imong giilis sa imong bana nga imong gibuwakan? Oy, day, oy. Ug ang ako rong gikapuyo, haskang nindutag yun. Kay halos kada adlaw ko niya birahan. Mao ba? Pila na gani anak ni mo ron na? 8. Og mabdos na ko karon sa bago na akong gikapuyo. Oo. Ako sad man nang. Ikapat na po din ako gimabdos na ako. Gamay pa man ang tiyan ni mo, uy. Basig, kuwang pa nagdunggan. Butangi nagdunggan, day. Ay, maligo man bitaw ko rin man nang. Kaya inikabot sa akong bana nga nagtrabaho. Magpapira man dayon ko. Kalami, uy. Unya, may kay di mo balibad ang imong bana, di ay. Ay, di gyud siya makabalibad na ko nang. Kaya hadlok man siya nga masuko ko niya. Hadlok kay na kong akong bana, uy. Ay, ingon anak sa akong bana sa una, hadlok. Pero pag ikawalo na sa among anak, tinamot na ko eh. Kay kapoy ko buhi. Kapoy ko buhi sa 8 ka anak. Lagot bitaw ko, akong gipalayas. Bahalag ako ang mubuhi sa 8 na ko ka anak. Total maninda mong kung isdas merkado. Ay, mabuhi ko ra gihapon ang 8 na ko ka anak. Basta kay di lang siya ko mapaltahag gamit og laki kay ganahan magyud ko. Maong karon, kanindot, nakakaplag na siya ko laing laki. Busa, happy na ko. Ako sad nang. Bindasado niya akong isda nang. Aron kong biyaan ko ni Carling. Doon ako ikabuhi sa akong mga anak. Nya, sugutan da ka nga magkabuwag mo og si Carling. Kung musupak di siya sa akong gusto, bahala nagmagkabuwag mi. Pero di man sa mahitabo ba nga magkabuwag mi? Kay dako man kay nagugman akong bana. Sige naman ang uy. Basig na uli na ros Carling sa bahay. Adto na ko ha, maligo na ko ron. Humot ko iniklamo ni Carling. Oo, kamulaho sa inyo ha. Hapit na nun dinis ba? Anong mga apit-apit pa mo ka? Karon akong tataod mo ulit, ay. Ay, luya pa ko gigas trabaho, eh. Dayo na ba naghagad na akong kasawa, tay? Tigom sa kong kusog tayo, eh. Purbida ng sawab. Sa babdos no, ngita gyapon purbida. Ngita butangan gyapon mo siya. Ngita siya anak gyapon bisag babdos siya. Unya na sa mo payo, pati na siya. Ay, problema na. Kay di gyud ko palipad sa kong asawa, tay. Hala, pabuta na lang moabot og usa kusina inyong anak. Pabuta na lang, Carling. Naabot gyud og 8 ang anak ni Milba. Ug karon, magdos na sad siya sa iksiyam ng mga anak. Ako na lang gitumanan ang iyang gusto. Mahal man kayo na akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Robin, kinengon, laki man tuod ko. Lupig ko sa akong asawa kung nunas kama mo isgutan. Mao nga nangita gyud ko paagi nga mahutay ko. Ardi siya mangita og katagbawan sa lain nga laki. Maninita ko sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahigtan. Lugalan ko anang tungod sa karinderya nga nagtinda og larang. Diya lang.
Imo sa rin yung okay, boss? Oo, so okay kayo na ko na diya. Diba? May nga larang nila. Alam na yung bayar calcitrin. May lansaw diya. Ah, Kapit sa kong lansaw diya. hindi sa rin kakaw ng larang diya. Laraw lansaw, ganahan kay ko. Mo ba? Mauna para palahutay mo sa anak sa sawa. Mo ba? Oo. Kaon ni nila. Kasagara na mo gamiton na tablita sa insik raman. Bati na bosoy. Ha? Motoski ra pila ka oras na oy. Oh. Kinig yung larang, lansaw, bakasi, silik sa iho. Mo ni the best kayo. Sige yung gahi ato ana. Mo ba? Karon pa ko na da. Di ara kompleto yo. Kay mukhaon na dayon ko og iho nga larang. Doon na lang ko sa amo. Ay, tuskig ka na sa ako, ara, nga nakakaon kog duha ka hiwa. Nga larang nga iho. Lipay gini si Agnes ba? Kay, kahamaggo na kayo sa kong asawa. Humbag gini diritso ba? Doon lang ko sa amo. La, narang akong kasawa eh. Nanambo pa sa bintana eh. Karon ka, Agnes. Birahan tagi karon og tulo ka raon. Day, Agnes! Pangandam, day! Pangandam, day, Agnes! Day! Ha, niyara ko! Amo man is Ruben, uy. Pangandam ko, no. Gusto kaya akong ang pangandaman. Ay, ang pagkaon tingani. Igutom na tingay na ay. Day, pangandam, day, ha! Sabay amdamon Ay! ako dong, oy, pagkaon. Mukhaon ka? Ha? Karang imuha ang akong kanon, day. Pangandam! Ako ko na yung ganon. Hanggaw man ka, uy. Indot ba, ana, uy? O, sige, mangandam ko. Hubuon ko ng daan ng akong sinina, be. Hanggaw, gyud ni ay. Sa minute ay. Lubos tayo na eh. Grabe init sa akong lawas. Bisan baho eh. Baho-baho gamay. Pero labi ang gyapon niya. Ay. Maragwa man yung hugasin. Oh, pinakalit style mo pa mo, be. Di ako kapangandam. Ugod ko kaligo. Okay na niyo eh. Ngayon sa doon. Labi kita ko. Gabihan ni mga dyan ko nga naman kay baboy. Ay, ka pa ko, be. Tapos kay good ano. Kumalapaya sa rin. Mao ba na? Pwede tuski kasi mo. Humang ka nakakaon o kalarang na iho. Utay, grabe hal kita. Init Grabe, talig sa kong uy. lawas tayo. Lipayag sa kong asawa tayo. Kay gibirahan gina ko katulo tayo. Nga, gusto pa gani unta niya ikaupat. Pero, ay, ko na mga kuha ay. Luya naman kayo. Nga, tulo ragi ka raw ng kaya. Ay. Pero may na lang to eh. Kay, nahumayad. Di ba? Kaayo naman ato nga. Nakakuha ka o katulo. Mao. Dong, kanya ibang larang dong no nga iho. Oh. Mura ba siya nga og tambal nga tablitas nga paracetamol. Ha? O bisan unsan siya sa tambal. Malang nga sa primero pa kay mo epekto. Pero kung magsige pa ganit nga, ay nagdili-gani ko nga mo epekto. Oh, tay tikong. Mo na nga. Ako kasuay mangyukuan niya ba? Kanya ito sa buhi patos nanay mo. Gamit po ko ang larang nga iho, oy. Kasi tuskiga nyo sa ako yung pimilang og gabagong nga kuha. Lipay kayo ang nanay ni mo. Kay sige malag piras-piras ang mata niya. Pero pagkadugaya dong, o diyang nagsige na ko og taon og larang, ay wala niya mo epekto eh. Bisag, di-apil pa na ko kaon ng bukog sa iyo. Wala yun. Apil bukog? Oo. Kumuri na tay. Musa dayon niya na yung may tabo na ako tay. Kung magsiki kong kaon na ng ihong nga larang. Madugay day, wala na dayon picture eh. Oo, ay. Busa, mintas mo ipik pa ang iho sa imong lawas. Bira yun. Birahi pa mi ang asawa ni mo. Lami-ari ba niyang asawa ni mo eh. Sana. Birahi niya yun. Oo tay, birahan gina ko pirmi nga ko asawa tay. Mintras mo ipikto pa ning larang nga iho sa kong lawas tay. Birahan gina ko kanunay si Agnes. Mapagaw ti siya. Umangisog ang sa imong bana bisag mi kaon pa siya larang iho. Na, lagi day, uy. Balik na sa kong kaguol ron kay pirmi naman ang nikuko ang iya, ha? Hala. Aw, sa imong bana tingali. Pero sa akong bana day nga si Ruben. Sus,
Larang iho, regyo iyang perming kaonday. Sige man nagpatuskig sa iyahang kagwang. Permi ko niyang mabirahan. Katulo pa ka round permi. Ah, grabe. Sure ka, tulo ka round? Nindutaan na, uy. Haloy mo, ganay gusto na kong mahita po ay. Gusto pa manggani kong birahan kong ikaupat pero kutobras katulo ang power sa iho nga larang day oy. Pero okay na sad oy, happy na ko ana. Kaayo na lang anang dunay katulo Ingon anak sa untang akong bana, uy. Ingon anak mo siya kaniadto. Karon kay di naman, uy, sa una katulo. Pero nadugay, no? Di naman mutuskig ang iya, ha? Hala, uy, di na cute ay Agnes. Ikagay pirmin akong masakyan na. Kada sakay na ako gubalabal. May problema na, bros. Timing na yun kayo ni boss. Mo yan. Asa mo karon? Uli na ka? O adto ka sa larang kasiho? Larangan sa tapos. Para makabira na sa ko sa mong asawa ron o tulo ka round. Nga ba? Ako, boss. Biyaan ako sa larang, oy. Ha? Oo, ano may pikto na ko. Ang ako rong ganahan, boss, kanang ikog sa pawikan o bakasi. Oh. Bakasi na sa ikibirahan ron ako, boss. Bakasi! Parehas na naman kasbana ni Gauti siya, uy. Wala man na mutuskig ang imo. Sige man ang takakaog iho. Maulagi no? Buwang nga ni. Ang akong dila ni mo'y. Sige, tuskig. Hindi nga kuha naman. Ay, nagkaon na to ha? Ha? Tinuod yung tingali itong gisulti ni Tisha no. Nga dili na itibo ang iho basta dugay nagkaon. Hala! Hala, day! Tanaw mo! Tanaw mo! Yan mo na. Mituskig ko galit! Halo! Tapos kitoon! Hala! Paghikap ni mo ni Tikok ko balik day. Sa paon ko na ron. Nausaban ni Tikok! Pangitag laing paagi ha, Ruben? Ah. Pangitag yung paagi nga mutuskig nagbalik ang imo. Sige na ba? Yeah! I feel good! You feel good, maudi. Ay, skig ka ayo. Tuskig ka, ay. I feel good. Siyempre. Siyempre! Bakasi na sa day! Larang nga bakasi na sa dakong gikaon! Kuya Tisra, salamat. Anadong na, ito dayon ka. Sana, Nagdapat ang mga batas kawas. Ano dayon squart ko. Birahan ako ni mo katut. Ano dayon dong Ruben? Lipay kayo kong asawang nabirahan akong katuloy. Human ko makakaon og larang nga bakasi. Mayon taog di muhupas ang power sa bakasi. Mayon taog dili na gyud aron happy pirmi nga akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Yokini, ginaingon, taas kong pasensya pero kung imong biklon, sa kong magpakahilom, mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga ako mahimong, mahikalimtan. Ay, buntag! Yukini! Friend! Ada ka Yukini? Friend? Jason! Bayon! sorry. Sa'yo good name mo. Sorry, friend, ha? Di na may mga dili ko ikaw sultihan ini, day. Sus, friend! Ako'y nagigil ini. Ikaw ba? Kasayo ba nimong nagmaritas? Ay, wapas baritis. Ay, friend, ingon na ko ini kaluyal ni mo. If why I, may baho ka ini, day. Ay, dayon rin sa sudbayot, oy. Ay, wapa di ko kasud. Mao gani, dayon. Nga lingkod, oy. Oo, lingkod. Gusto na akong ngagikan sa akong baba, gitay nga ako isulti ni mo, friend. Pasig, ato kasalain may baba, may baho ni ini. Bahin sa unsa man na, ha, Jason? Kuan? Sige na, sultihan ako. Kasayo, di mo bayot. Gigutom ka, ha? Hala, no? Anhin na siya ka mamahaw. Anoy? Ano ba yan? Hala na, kahirting ni mo sinultihan, Lola. Oy, Amado! O, say berting, ha? Uy. Wa, ko'y uyab na berting, oy. Hala, oy! Noon saan na ba yan is Lola ni mo, friend, oy? Ay, nako, friend. Ay, tubahi si Lola Amada, uy. Naibaw bitaw ka nga bungol na. Sige na, sultihin ako, Yots. Ay, yung hong lang nako, Yukini. Aron dili makabati ni mong Lola. Ay, pagka marites, yun ni mong bayot. Sabi na kong bungol, nakabati mo? Unsa? Ay, lagkakurat. Uy. Tubaga lang nga akong ipangutanan ni mo. Kon. Tinuod ba nga kamong duha na lang ni An-An ang nahibilin nga nag-inom dito sa ilang Shano Bayot? Kay gibiyaan mo sa inyong gikainom.
Kitsa may nagsulti ni mo na ba? Kalma lang, good. Nganong masuko man sad ka? Naigo raman kong nangutanan ni mo. Tinuod ba? Oh, tinuod lagi na siya, no? Ala no mo ding lain nagtinagdan na ako si Yoko ne, ha? Singain. Yoko ne. Yukini. Oh, Yukini din nga na niya. Nag-abi-apel dito ng bayot kalagom kay ko na si Jason. Nasuya lang na si Jason, oy. Kay nakagusto man sad na siya kang Fritz. Alkansi gid ang bayot na ako. Oy, si Yukini alkansi, oy. Kaya asawa siya ni Fritz. Ako yung kitupsan si Fritz bayot. Promise. Lumi kay Daya. Lumi. Maubaw. Ay, kalami. Kailangan mauna. Basi yun na lang kang Yukini. Ay! Gigotom na ko, Yukini. Unya? Pagsukad no. Unsa may akong sukaron? Nga nung day, huwag ka magluto. Wa ko'y ganang maluto. Kung gigutom ka, kan atong imong kabit si An-An. Naunsa man kay Kini oy. Gipasabot naman ka. Hubog ko atong igayon na. Igo na ba ng rason? O sa kayo mong bation, no, Fritz? Kung ako sang buhaton ng inyong gibuhat ni An-An? Usa? Huy. Suwayin niya ha. Suko naman gani ka, panako buhata. Unsa na ka kung ako yung buhaton? Suwayin lagi. Kay pakiton ko ikaw ug ang lalaki nga. Kay usa may imong buhaton sa akong apo, Fritz. Oh, nakabatay ka sa akong gisulti, Lola Amada? Kusog ang imong tingog maong nakabati ko bisag bungol ko. Wa malilong nako unsa inyong giawayan. Kamo yung mga laki, wa katagbawan. Bisag na amoy asawa, mangita pagkut muglain. Ngano di ay Ariel ay este, ngano di ay Fritz, ha? Maura man ng purmahang mga tso-tso sa girls. Unsa di ay purmas imong kabit nga si An-An, ha? Uy. Imong gisulti sa Lola Amada nga. Nainahitabo na mo ni Anan, ha? Ako man na siya nga puhan. Angay lang nga mahibaw siya. Unsa inyong gibuhat ni An-An diri nako. Karon, sikat na mong duha sa mga silingan. Sikat na kay mong duha ni An-An. Gawas tiya, Yukini! Gawas! Kaisa ko mo An-An. Ngano ka? Hingas kay ka. Di pa nabi ni mo sa mga silingan nga nag-mini Fritz, ha? Ako'y nanabi. Hoy, kung isog-isogi ha? Oh. Ikihaw niya ta mo. Basig maghila ka An-An. Ikiya! Hadlo ko? Kay nga no, nakakita ka nga nagtapot ni Fritz? Ayaw ko kakita An-An ha? Dunay mo saksi pabor na ko nga nakakita ninyong duha ni Fritz nga nagtapot mo. Unsa man? Unsay wa ka katingog no? Mihuot ang bukog dihaan? O kinsay mo saksi, ha? Kinsa? Secret? Mga secret? Ay! Secret kay, ha? Ikaw may iba? Tanaw ko unsa ka isagay agay sakit sa kutsara. Nakita gid ko sa kakaiso ay sa mga mata. Nakita lang may bawko. Agay. Anong nipatol man kang Anan, Yukoni? Ha? Kita ka? O kadungog ba ka? Lahi na imong sangpit nako, na mipeld na. Yukonis imong kalimutaw. Yukini! Yukini bitaw! Wala nipatol ka! Isog man siya! Ipakita na ko kung sasad ko ka isog. Uy, ikiha ka niya, ha? Dagan biya siyang samad sa naong gikauras, ha? Iniikihan ako siya. Ay mo saksi man nga nakaninyong duha. Baya ni mo, nangayon naman kong pasaylo ni mo, Gitaylo na ta ka, Fritz. Pero ang imong kabit, nang hagit na ko. Taas kog pasensya, Fritz. Pero dili sab maayo nga giton ko. Ay, ikaw ba? Ikaw kaya hinundaw na bugno sila sa ano Yukini, no? So, Yamas ako din siya nabayot, no? Nahinay ng sinultihan mo, ha? Bakit sa pamilain, eh? Ako giyot, ay! Wala lang kwenta ng nakakita nilang duha nga nagdunag yun, no? O, kinsa man, beste, solte. Unya na lang, di nalitas, no? Kana, unya na lang, magkiyaay na sila. I'm sure nga mapriso ang imong manok. May kinakikita ka na ako, Fritz.
I miss you. Ay, sa kong kaksaan. Ito sa... Niya ko din aron magklaro kayo tang duha. Ayaw nagsuong sa mua, ha? Kaya alkansi kay kaan. Okay lang ka nga mapriso tang duha, ha? Huwag lang. Okay ra kayo basta prisuhon tang duha, magtipon ta. Uy, gagago ni mo. Lain ang pisyon sa babae, uy, lain sa lalaki. Ay, smile diha. Kung ikiyata sa ko asawa, ay angko na, nga nakasabot ka ba? An? Yukini, uwaw na kayo ko sa mga silingan na doy, sa mga chismis nila. Mawang ko ni mo day. Gusto na taon day. Ayaw na ko pagkauwaw yung mayo. Nindot, oy. Kamong duha si An-an ang nagpakauwaw, unya ako'y imong hangyoon, ana. Ah, katawa man lang tag duha ka kilong monggos mo. Ingnan ang imong kabit, ha. Kung makit-an ko niya nga maglakausdan, di ko niya singgit-singgitan. Hilas ra kay siya. Siya pa'y gigamit nimo, ako nga asawa nimo, mapayang binastusan. May mong mangutana ko ni mo day. Kitsang ni mong giingon nga musaksi nga nakakita namang duwang an-an. Me? Di ta kasultihan, kay basig imong harason. Ta, ingnan imong kabit nga si An-an nga dili na siya maghilas-hilas. Di na ko niya binastusan, kay mapugos gid ko sa pagkihan ninyong duha, Fritz. Ay, day. Pagkalaay, di anong may boyfriend ay, no? Correct. Doon Kala ka? ay giining what ay boyfriend, ingon pa ni Ma'am Press. Huwag yun kinay. Sige lang ka pa ng piling diha ay. Ay, Uy, hala! Speaking of boyfriend ay, tanawa ang imong ex, nagpaingon din ni girl. oh, niya si Fritz? Fritz! Pagkam na yung duha. Hi, Fritz. Oh, happy Valentine's, Fritz. I miss you. agi na ko. Ay, wait. Ikaw lips to lips day, ako hinula rin. Ako, sorry. May buhay sa buhay. Fritz. Ana, buy, napaingon din si Yukini, oh, buy. Wala gid may mga uwaw sa. Oh. Pwes, pagbagaay na lang tagnaong ini. Yukini. I love you. Ako yung buhay ka pa di. I love you too, Tas, Yukini. mga inutil, mga paspas. Hala, no? Tritas lamisa. Let's go. Ikaw pa na kayo mula ba, Yukini? Go, Yukini. Ha? Alright, uy, ganun ka? Duga kayo mo reaksyon, let's ka. Ako pa ni mo! Thank you, Yukini ha. Miyatag ka na kong second chance. Last chance, Fritz. Last chance na dito. Tanaw na to kung mausap pa ba ka. Yukini. Okay, nakasabot ko. Kato po ko makafeel nga ganina ba nga love kay ko nimo. Kay giruman sa ko nimo bisag na ay nagtanaw na to. May mong usbon to na to. Sorry sa pag-unsa. Chance nang gihatag kang Fritz. Kung mausap pagpangabit, aw, iyan na gyud ang tiyuan. Unsay dugayan, idi buwagan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Norma, ginaingon, dili di ay tanang gwapa mapatslag uyab. Ako, gwapa biya gid ko ay kay ko lawas. Apan kaduha man ko paangki uy. Mo ni nahitabo sang kinabuhi, nako mahimo. Ay kalimba. Ano man ko uy. Lain man yung pamati ko sa kong kuto-kuto. Pirmi kong pasuka uy na. Ngano ka, ha? Nay. Ganina pa ako nakamatikod ni mo, kamura kag perming magdikwa. Ba't ani na oy? Lain mong kay pamati na ko sa kong kuto-kuto. Uy, Norma. Asig mabdos ka. Ako, mabdos? Ay may ragyod ang gidata ka din doktor aron masuta kung mabdos ka bakyod. Tawa, wag yung kumasayop sa kong pagtuda. Mabdos ka kyud matod sa doktor. Karon nga mabdos na ko, nay. Kikita ko ni Andrew. Sultihan ako siya nga mabdos na ko. Aron iyan akong pakaslan, nay. Ayaw tugaya. Pakikitain ay ng uyab mo. Kinahanglan nga makasal dayon mo.
kinahanglan yun, Norma. Gingnan tabitaw ka nga, mag-pills ka. Aron di ka mamabdos. Supak-supak ka na ako. Anjo, ni ana ni. Ay. May bata na sa kuntian. Basta kinanglan nga, imo na kong pakaslan. Pero di, wa pa taon ko'y trabaho di. Saan mo na ako pagbuhi ni mo anak? Maminyo na ta. Doon na naman ko'y trabaho. Mientras wa pa kay trabaho, ako lang una ang manrabaho, God. Ang importante nga, makasalta. O, ikaw man trabaho? Hindi akong mga anak ka na ka, ha? Di naman ka makatrabaho na. Kung saan may kanon na to, anak, ha? Buot mo bang ipasabot? Nga di ka manubag, ini akong gisabak? Nga ikaw may amahan, ani? Ay, di kasubo na ako, Norma. Di pa ko andam. O karon di ta mo problema, mangita tag mukumot na imuntiyan. Ipakuha ta ng bata sa imuntiyan. Agay! Sama ka! Among kabayana ay! Ang paros mo nung kaya! Kung di ka magpakasal na ko, ayaw! Wisa ang anghel nga niya sa kuntian! Buwag na ta! Og ipakataw ko kining bata, bahalag way amahan! Nahala, sige. Kolay bantay ining kamay tang sari-sari store. Ops! Ay, wala? Ramon? Ikaw ning kalit nga mialis akong agianan? O sabay tuyo man ako, ha? Day. Dako naman ginay mong anak eh. Tuyo pala yung balik eh. Ha? Ako day, Norma. Kagusto ko ni mo day. O nga sa maibuhi mo na ako, nga wa man kay trabaho. Oh, mabuhi rin yung punta mo. Uy, probida sa daan ng istorya, ha? Mabuhi mo gila ng hulmigas yung nagiginod si Yuta. Kita ba kang tao? Gisubo ko, Ramon. Tagam na kong lalaki nga way trabaho, oy. Kung manguyab kong usab, pilion na akong lalaki nga dunay trabaho. Busa, bastad ka. Di ko madawat ang imong gugma. Oh, day, Norma. Sugtalay ko dahil kay basta sugton ko yung mangita. Di ko trabaho. Trabaho, una. Kung makakita ka nagtrabaho, balik ko. Pamisita na ko sabay kay sugton tadayon ka. Mao ba, di ba din? O, day, uy. Nagkatrabaho naman si Ramon. Pero sa di ako siyang giingnan nga panguyaban ka niya og balik kay sugto ni mo siya. Di naman kuno siya manguyab og balik ni mo. Oh, bolo sa siya, uy. Daghan pang laki, no, nga maibog na ko. Gwapa na ko, ah. Maog yun. Og sa tanan na itong mga barkada, ikaw mo ay pinakagwapahan. Sana Pero, ikaw sa napaangkan. Ay, bitaw, uy. Pero, day, kailaman ka ni Arnold, no? Oh, si Arnold magka nga nagtrabaho og usa ka kompanya. Dako ra ba na siyang sweldo day? Unya ulit tao pag yun na siya. Nangumidya, manguto siya na ako nga mamisita siya na ako, day, uy. Kung tinudon ko niya sa pagpamisita, no? Sugton ko dayon siya. Sugton ko siya, day, batin. Salamat tayo ba din? Hindi sugutin ko ni mo. Okay naman ka niyo nga may anak na ko. Uy, okay ra ka na ako eh. Ugma day ha, umani ko duty. Ano Rita? Okay? Opa, ako sado man ko'y trabaho, ugma. Ako lang pabantayan ni nanay ang akong anak. Manorita ugma Arnold. Mukuyok ko ni mo ugma. Pisag asa ko ni mo dada. Oy, kaseksi ko di mo. Asa ka? Mag-date ni sa akong uyab, nay. Ibantay ragod ko sa bata, nay. Oy, klaruha ka ng lalaki ha. Kay basig igo na sa kang tilawan, ana ha. Ay, dili na uy. Nahigugman ako si Arnold. Busa dili mahitabo nga iya kong buwagan kung may mahitabo man namo. Siya nang mamahimo kong bana, nay. Arnold. Ay, mingaw na kakuan. Ganang. Ayaw biya, diha kapuyo, ha? Kapit ko din na ginawa niya. Nakilig, eh. Padoon. Ha? Mabdos ka o gilikayan ka ni Arnold? Oh, nay. Dili ko na siya mga sawang babae nga may anak ng daan. Igo na ko na siyang mitilaw na ako. Wanggol kang dako. Sugot ka lang niya. Ngawa mo klaruha kung maiksto ba siya ni mo uwa? Yaon sa naman ni Ron, ha? Manganak ka na sa ikaduhang anak ron. Ay, huwag ka na yun mapaangkin ron. Usa hunong na taon. Nagyun panguya ba hangtod sa hangtod? Ayaw na, Norma. Hinigugma
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si PD, kinaingon. Butang nga dili angay nimo kung imong pugson nga maangkon gid ay. Sa mga ang babae nga dili para imo, ay imong pugson pag-angkon, imo gid ay maangkon. Mao ning nahitabo sa kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gani mo yun, mawat ka man sa bahay lang Sir Arnold, oy. Kung sakpan ka, patay ka. Mapusilan, yung ka ng kalaki ni mo, do. Kung nasakpan pa, gawa man. Kwartang malabo na. Sabi ni mo, do, ako bayoy, gikuyawan na na imuhang gibuhat. Ilan ka kakawat, ha? Ilan na buhat, ha? Ilan mo nakuha? Akong nakuha, 100,000 pesos. Plus. Jesus, Mary, and Joseph. Puno na mong pagpangawa taon, do. Ay, ilong ko diagod. Unang higayon nun sa dinako nga nangawat ko ba? Gusto ko nga makaangkon og daghang kwarta. Negosyo ko. Nasayaw na yun, nag-usbado, ha? Simba niya dito. Pakipasaylos Ginoo si mong gibuhat. Hatagi na yung 20 mil ko, ha? Hatagi ko diha. Kay magpalit kong nindot ka biste. Kay panguyab pa na ko sa lingdo. Uy! Ang biyuda na to silingan. Pa Arnold, naparalyze kit ka pa. Human ka giatake sa sakit sa imong kasing-kasing. Unya high blood pa kit ka. Oo, anak. O ikaw na lay padayon nga mamanage sa atong negosyo, anak. Opa. Sila si Pedi ba pa? Nakwartahan yun sila silang pagpamuhik papoy. Unya, dako na sila tindahan nga sa store. Bitaw, diin ka sila o kwarta nga kipuhunan silang negosyo. Nga wa may trabaho sa pwede. Unya, si Tikong nga iyang tatay, wa man sa'y trabaho. Nagduda gid ko pa uy. Nga si Pedi mo imisa ka sa atong bahay kani adto. Ug mikawat sa akong kwarta nga gibutang na kushuno sa aparador sa sala. Dili sa tingali, uy. Kay, dili man nakawatas pwede. Magsigir ba na siya patsansing nako? Di pa'y kausa nga iya gid kong gipanguyaban sa daan. Dili sa maayo nga sa daan siya manguyab, uy. Ikaduha, may uyab ka na nga mao si Edgar. Maugid pa. Pa, mulakaw sa ko ha. Pag-date ni si Edgar. O sige, ayaw na mong pagdugay ha. Kay ikaw na ba ang niyatiman sa atong negosyo? Opa, kadiyot rami. Dali raman sa nang magkawasan si Edgar. Arisa ko pa. Nagsige naghagad si Edgar na ko kasal. Apan ambot ba uy? Ingon sa timangkit ko kanahan. Mura pag. Doon na pa ko gipangita nga wa ni Edgar. Nakabiya na ko ni Edgar. Gusto pa unta siya nga mo atumi sa ila. Kay mo ribansin ko no siya dito sa ila. Pero, ay nga ba? Hindi na magit ko kanahan. Gusto. Muadto ko sa bahay sa akong amiga nga si Annie. Muadto ko sa ila ni Annie. Mao ba, Day Delia? Ikaganahan nga mo pakasal ni Edgar? Uy, Day. Kada kita ba na no, maghiskot siya kasal. Pero ambot ba, uy? Mangutan na ko nimo ba? Hibaw man ko, nasayod ka kung unsay hinungdan nga di ka ganahan og pakasal niya. Sultihi ko no ko, bi. Unsay hinungdan nga nagpanagana man kasog pakasal niya, ha? Matod nimo buutan siya, kwartahan pag yun niya. Gwapo labaw sa tanan. Gamay iya ha sa. Hala. Ladi, uy, nakatag-on lagi ko. Dabitaw, Gamay ramang iya ko. Madyo na hinungdan nga. Magpanagana kong pakasal niya. Kinabalaka ko, Day. Nga kung makasalan niya, mi. Makapangabit niya ko. Pues, unsa pa maimong dugayan, ay antos anang uyab nga gamay kay lato-lato, uy. Katiguang ka ng daga kung mapabilin ka sa inyong relasyon. Pag gina, buwagi dayon, Day Delia. Day, ani. Maogi na may nimong buhaton ha, buwagi siya sa madaling panahon. Day,
Maluoy man ko niya. Uy, kay mahal ba kay ko niya. Mahal lagi ikaw niya, gamay man. Magsige ka lagkaon anang iya nga di makabusog nimo. Aw ikaw, kung di ka maminaw na kong tambag, aw bahala ka. Basta kay gitambagan ta ka sa husto, kay higala ta ka ha, bahala ka. Ah, sige, uy. Ingon anak na lang ang akong buhaton, day. Bahala nagdahigugma pa ko niya. Buwagan ako siya. Buwagan ko na lang yun si Edgar. O, di nga naghila ka. Kaya nagbuwag mo ni Edgar, na imong uyab, nak. Opa, naluoy man ko niya, good. Anong nagbuwag man mo? Nag-away mo? Wa man, ako yun mo may buwag niya pa. Unsa? Ikaw mo imibuwag niya, unya. Magsige kag hilak. Tempa. Anong imo man siyang gibuwagan, ha? Unsa maghihinungdan, nak? Kay gamay manggang iya. Mas mga na po nga imong gibuwagan, uy. Kalimtin na siya. Gamay kalim imong uyab, uy, nga. Gamay. Kan? Ay, kay una na ginako. Ay, ano lang ko din skilid sa akong bayo. Kay agit sa ko ay. Sumubig ka dako eh. Ako, may tao din eh. Ay, dako og taas kining ako ay. Pero wala eh, gid ni makatilaw. Wa may uyab, saon naman. Wah, managi pangihi. Hala! Uy! Isa to? Ilya to? Uy, sa tignan tumambo sa iyang bintana o nakagsasako ah! Ahak ba ya? Alit niya gisira o nabundak ang sira sa bintana. Kanina alit to siyang nakakita sa kuha. Buang nga sa, kita sa na ako na. Pero wala problema eh. May kapanghambong sa ning ako. Galaway na to. Ibo grabe kayo atong bayana na. Kung mauyab lang na ako na siya eh. Pangasawon din ako na siya ba? Katako yun sa kang peti, uy. Murara mag-utitod ang sa akong uyab itapan sa iyo. Lamia ka atong ukay-ukay, no? Laway ko da. Kining peti, uy. Dili bagit ko ganahan niya. Pero karong nakakita ko siya, ha? Kalit man yun kung giganahan niya. Lami ang peti, uy. Unsa? Mo na gisulti ni Delia ni mo tay? O lagi, porbida. Pamisitaon ko no kanya sa ila karong gabi kay iya na kang sugton. Kinida, ibugarab ginako na yung bayhana sugat pa na kaniadto. Ibuga pa, bida. Basta na yun. Uyab rin mo, uyab mo doon. Salamat kay tayo. Dahil diliha kay mo lagi kong gisugot tayo. Salamat kay day. Kana tungod kay nabatyagan ako nga. Matuod kay kit nga nakagusto na ako. Oo, day, nakukusto ko niyo. O ako sab. Oh? Kalitsad ko nga nakagusto di mo. Dili ka magmahay na ko day. Kay bisan gamay ra ko grado day no, pero doon na gyud ko'y negosyo day. Kortahan ko bisan gamay ko grado. Kamay ka og grado pero doon ako'y dako ni mo nga ako nakita. Ha? Og maha mag-date pa. Uy! Manoritado. Sa kadayangan, isugot ka nga. Ako lang auto atong dadon. Usog naman ta. Di ka naman ta nangaon sa mall. Hanggang kong di. Ha? Unsa may imo ihangyo do? Ay, kuan ba? Kanang check-in tag motel day ba? Ha? Sure ka ba? Sure? Ha? Sure ka? Maging nagipaabot na ako nga mo hangyo ka na ako anak dong. Kini. Uyab na ko tapos. Sige. Tad ako sa motel ng bed. Yes! Dahil kali mo dahil lapian mo dahil mong lawas lami kay kurpa lami na mong dugan o kining ubos kining ang kalamian ni ko utong dahil ang saray Tapos kay mong tudlo. Tudlo pa lang. tudlo lang daday kini
Kini kabugdoy na kini. Kini sa hagtan day. Bugduwa yun day. Kumot. Katasin man sila. Katasin man nila. Ay, grabe na kong dahil sa kuha. Oo niya. Unsa mo Lami na kayo. Dili, be. Ha? Basta. Dili. Excitement sa ta. Nauyab ginako sa tila. Nakuha ginako ang pagkababay. Bisan nahilabtan na sa siyang uyab. Pero grabing pagdugo niya ay nga kung nahilabtan. Agi pa kaslan din ako siya. Kuman sa among kasal, gisultihan ako siya ug ang amahan nga ako'y misaka sa ilang bahay nga nangawat sa kwarta. Ego na lang mipahiyom siya. Kay iyan ang bana. Ug mao to makisuners atong Palamay Drama Compilation Part 146 ug hinaut na nalingaw mo makisuners atong gina-upload ug ato day i-set out na nagka-comment sa tuwa para nasa ating pang-outro. Set out na to si Jeep Primano. Set out na ko diya si Oscar Abedog diya sa Grahe Karkar, Cebu. Si Rizzi, set out mo diya. Si Ma'am Delsan 99 diya sa Hong Kong. Set out mo diya, ma'am. Si Luel Balandra, set out. Set out na ko si James Panyola. Si Joselito Salva, set out. Si Jude Plistico, diya sa Bohol, shout out mo diya. Si Berilio Balanay, diya sa Surigao Sur, shout out mo diya. Arlene Berlen, shout out po na ko si Helene Basil. Si Lucy Silma, shout out. Si Laila Sidat, shout out po na ko si Alfie Lucina. Si Mercy Sandoval, shout out. Si Gina Carmen. Si Ila Casper, shout out diya. Si Fer Valdez, shout out. Si Miles Biran. Si Hercel Ompra. O si Dennis Moral, shout out mo diya. Kung mga itong mga listeners, tanong comment sa ato atong gi-shout out sa atong drama na gi-upload karon o atang-atangin na po ito ang sunod nga upload mga listeners, hinaot na makaabot na po dayon o 1 hour para masundan na itong upload o atang-atangin atong lain drama nga i-upload mga listeners, makalingaw kaayo ato ang kung ako ang sultion, atang-atangi lang parang di mo layan, interes tuloy-tuloy atong pag-upload. O usbo na ko listeners, salamat kayo sa labi na sa katunang-tanan comment sa kuha. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa do atong basihan sa atong pag-vlog. O labi na sa atong tanan mga listeners, salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw. O usbo na ko, salamat jud kayo sa inyong tanan.